May right med na nito dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. May kailangang gamot? Magtanong kung may right med na ang kailangang gamot. Mga balita o isyu sa katilingban, atong hisgutan, balitang kasaligan, balitang walay gidapigan, Love Radio News, mga balitang lokal, nasyonal, regional o international, sports news o showbiz news. Love Radio News, headlines karon atong paminawon sa Love Radio News. Mayong udto kini inyong Love Radio News noon segment. Ning adlaw nga Lunes, kitsa 11 sa bulan sa Agosto sa tuig 2025. Ang inyong tigbalita, Romuel Marquez. Sa unang balita, pagbalbag sa usa ka national highway sa Tagum, gipa-imbestigahan. Gipahibalo ni Department of Public Works and Highways or DPWH 11 spokesperson Dean Ortiz ang bahin sa kontrobersyal nga pagbalbag sa kalsada sa National Highway Visayan Village, Tagum City. Sumala pa niini nga makapahibulong ang maong pagbalbag gumikan ang maong kalsada wala pa miagi og kadaot o naguba nga mo'y rason sa pagpaayo og pagbalbag niini. Giingon ni Ortiz nga wala pa'y klarong hinungdan nga nung gibuhat ang pagbalbag samtang ang dala nagpabilin pa nga anaa sa maayong kondisyon. Gipahibalo usab niya nga maghimo og investigasyon karon ang DPWH aron nga masuta ang tinuod nga rason og katuyuan sa pagbalbag sa maong kalsada. Gisiguro sab niini nga ang ahensya magapadayon sa maayong pagdumala og pagmintinar sa mga kalsada aron mapalig-on ang seguridad ug kahapsay sa mga motorista ug mga mulupyo sa maong dapit. Sa pagkakaroon, nagapadayon pa ang pagsusi ug koordinasyon sa lokal nga gobyerno ug sa DPWH alang sa tukbang lakang aron nga masulbad ang isyu sa pagbalbag sa kalsada sa Visayan Village, Tagum City. Og sa Sports News. Love Radio Sports News. Sports News. Unang medalya sa Pilipinas sa 2025 World Games. Nasungkit sa Pinay. Nakadaog si Kayla Napulis alang sa 11 medalya sa Pilipinas alang sa 2025 World Games. Human siya makasulod sa final sa Women's Jiu-Jitsu 52 kg ni Waza nga gipahigayon sa Jinjiang or Yangyang or Janyang Cultural Sports Center sa gymnasium sa Chengdu, China kagahapon adlaw. Ipildi ni Napulis ang representante sa Israel nga si Penina Aronov. Sa overtime pinaagi sa advantage point. Human nga magtablang score sa 3-3 sa regular nga round. Bisa pa man niini, napakya siya sa pagkuha sa gold medal batok sa Koreana nga si Yeon Ju Im. Pinaagi gihapon sa advantage point. Sa laing bahin, napakya sa sab si Annie Ramirez, ang reigning Asian Games champion sa duha sa women's 57 kilograms class og wala pa makaabante. Og alang sa dugang nga balita. Love Radio Showbiz News. Showbiz News. Panawagan nga pagpersona non grata kang vice ganda. Giuyunan sa mga dabawin nyo. Gikondena sa pipila ka mga netizens. Si Vice Ganda human nagpadungog-dungog kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa unang gabi sa iyang concert. Sa usa ka parody, daw gipadunggan ni Vice Ganda ang kontrobersyal nga jet ski promise ni Duterte. Gisgutan niini ang mga DDS or Die-Hard Duterte supporters og nagtapos sa usa ka impersonation sa kanhing presidente nga nakapakatawa sa mga nananaw. Apan dili tanan nalipay niini rason sa usa ka Facebook user nga giilang Dabawinyo ang nanawagan sa City Government of Davao nga ideklarang persona non grata ang komedyante. Ang persona non grata o sa Kalatin nga termino nga nagpasabot sa usa ka individual nga dili welcome
kasagaran tungod sa mga binuhatan nga giisip makadaot o dili pagtahod sa komunidad. Namatikta usab nga mikunhod ang followers sa maong komedyante nga gikan sa 20 milyones ka mga followers ni ubos na lamang sa 19 milyones ka followers ug nagapadayon pang nagaubos. Ipilasab ka mga nabawin yung uyon sa panawagan nga nag-ingon deserve. Matod pa ni Vice Ganda ang persona non grata. Sa pikas bahin ni Dipinsa usab. Gidipinsahan usab ni Representative Percy Sendanya ang gibuhat sa komedyante nga nagpasalamat pa sa nahimong baruganan ni Vice Ganda. Ang mga kini atong nahipos nga mga balita dinhi sa Love Radio News Noon segment. Ning adlaw nga Lunes, pitsa 11 sa bulan sa Agosto sa tuig 2025. Inyong tigbalita Romuel Marquez ug mosunod na ang Dear Kuya Totoy and Lola Hubag.